Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na po ta manghigala dili atong tulumanon sa kahanginan C.O.A. Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw manghigala. Adlaw na usab karon nga Miyerkules, no? Pizza 22, no? Pizza 22 na kini sa bulan sa October 22 taron mahigala, no? So muna nga ato di nga tinbayaon maghigala og mayong mudto nga atong talahurong obispo boy no mahigala, no? Atong napahigayon gud gahapon na mahigala kaga Lunes ug Martes gahapon kami hapon na uli kay nagmeeting pa man ming mga kaparian, no? Unya matud pa naghigpahigayon pud mi sa amo ang ginagmay reunion nung doon na po ginagmay nga mga kalihukan pa, no? Unya naka-schedule na pud mi hapit na pud amo recollection din sa Sikihor, no? So salamat kayo ha mga Sikihod nuns nga niuyon mo nga ana may mag-recollection des inyo karong November 10 no? November 10 no? November 10 mga higala, no? 13 11, 12, 13, 14. Ganyan na, no? So, muna nga, manipayan kami dako nga mahigala nga bumalik na pud mi sa Sikihor, sa isla sa Sikihor, no? Ganahan magay ko diya mahigala, no? Mugunay lugar nga ganahan ug akong ma-assign pero wag ko ma-assign din na. Wa jud taon ko, nangando jud taon ko unta nga ma-assign ko din ang lugar pero saon man nga wala man itugot sa akong palad. Lahala, no? May mudto na kanatong tanan sa sagi-sagi hapon atong timbayaon usab og may mudto nga atong talahurong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramata, nga to ang mga kaigsuonan nga mga kaparian lukop Kabisayan ug Mindanao. Of course ang akong mga classmate, no? Di ginamalimtan mo higala si Father Obing Masyon, si Father Dami Hirabis, Father Tonton Arnaiz sa Cebu. Ako pong timbayaon ug may mudto sila si Father Joseph Anore, Father Kipling Agravante, Father Peter Necesario, Father Rom Narca, Father Omen Mahusay, Father Rosdel Noel, si Father Glenn Banson, si Joey Belsinia, no? Si Father Milton Medida, no? Of course, no? Ang ato ang mga kaigsuunan nga mga kaparian Mario Atienza, madahang malimtan nato si Marek Skits, no? Una ang panawagan ni Father Mario Atienza, Marek Skits, no? Kaya ang tawag po niya na ako Edwin Skits. Nala, no? May mudto na kantanan mga higala. Of course, ang ako ang mga classmate dito sa Diocese of Maasin, no? Si Father Dodong Cordoves, si Father Samuel Papa. Nahala, no? May mudto na kanatong tanan nang hinaot kita nga na kitang tanan sa kapiskay panglawas, walay ubo, walay hilanat, walay sipon, walay labad sa ulo, wala maglabad ang tiyan, wala magsakit ang tiyan, apan sa gihapon perti pang ginhawaa. Ayan. Lahala, no? May numudto na kanatong tanan mga higala, no? Ari nakita mga higala sa atong CBCP News, balitang simbahano ni ining kamudtuhon. Aboy no mga higala, Diocese of Prosperidad Agusan del Sur nagsaulog sa ilahang unang tuig na anibersaryo, no? Pagkatukod na canonical erection sa ilahang diocese. Of course, pinanguluhan sa ilahang maabtikon usab balaan nga obispo nga mao si Bishop Ruben Labajo. Kini si Bishop Ruben Labajo mahigala contemporary ba nako ni sa Seminaryo Mayor de San Carlos. Aktibo gyud siya. Muna among head sa amo ang kuan kanang pagka-membro sa SSBP, no? Society of St. Vincent de Paul. Ayan, no? Nahala, no? May munto na kanatong tanan. Ari kita mahigala sa Vatican. Usury corrupts the human heart and enslave the poor.
no, sa ato pa kini bitaw pagpatanto with mga higala, no, patanto pa 10% is evil and it enslaves the poor, no, kana bitang magpatanto og 10%. Kining mga kuan ng higala, no, kining 5-6 mo na 10% ba na kanang 5-6 10% ba na magpa 5-6, no, dali ra Ginoong kwarta pero matay mga higala makadaot na nato, maka-enslave sa poor o makakurap sa atong kasing-kasing. So kutob sa mahimo ayaw na muna ng mga butanga, no, kanang pagpa 5-6. Okay, padayon ta mga higala sa ato ang mga buhaton ni ining kamudtuhon. Ari na ta mga higala sa ato ang Saint of the Day. Aboy no ang atong Saint of the Day karon, nakaila kay mo ani mga higala. No, ang iyang pangalan mao si Saint John Paul II. Oh, sa to the second ba? Saint John Paul II, no, si ang ato ang kanhi Santo Papa, no, ang atong kanhi Santo Papa, no, siya mao si Cardinal Carol Wojtyla. Okay, no, unya taga Krakow kini siya mahigala, no, unya na ordained nga usa ka pari ni atong 1946, Polish kini siya mahigala. Unya naordinahan, na-canonize atong April 27, 2014. No, ang nakakuan ini niya mao si Saint Benedict XVI. Okay, no. So karong adlaw mahigala atong gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Blessed Saint Pope John Paul II. Ayan, okay, no. Nahala, no, may mundo na kanatong tanan mga higala, ari kita sa atong ginagmayng ulo istorya. Ayan, no. Abi no mga higala, kami diri sa kuan, kami diri sa amo nga parokya, nagpahigayon nami mga higala og mga earthquake drill. Ayan, kabalo mga higala, no, kaganinang itong nakalabayng Miyerkules, nakalabayng Domingo, medyo nakita na ko mahigala nga doon ay angay ulusbon nga panahon sa misa, i-open gyud ang tanan nga mga kining entry and exit during the mass, no, importante gina diha, no, walay exit nga kana bitang usahay nga mura og ang agianan daghan natong gibulubagan balabagan nato usagi na sa angay nato nga limpyuhan kay wa ta kabalo ni ini mga panahon na kay usong-uso mga higala kining gitawag og earthquake, no, so muna nga kung gipaandam ang mahigala nga kuan gyud kanang giayo nga gitanaw po nako mahigala ang mga exit nga medyo gamay ra, plano po na akong padakan, giplano po na akong padakan unya more of ako na daang giplano kung asa dapit mudagan unsay buhaton during earthquakes ingon niya na, no, murag ko ang gyud mahigala murag kanunay ming nag-dry run kaning amo ang kanang ang amo ang earthquake drill murag amo ning himuon kada katapusang Domingo sa bulan, amo ning testingan gyud mahigala kay importante para nako kay nitong nakalabayng Domingo wa gyud kalibutan pa ang mga tao, wa gyud mas maayo nga kanang maikuan gyud duna na tay orientation daan if ever na mahitabo. Ayan, no, halano padayon ta another hisgot mga higala, no, kinibitang ato ang mga kaigsuonan ba nga walay mga kasal, no, usag gyud sa maka nakababag gyud sa ila mga higala kinibitang kakulang sa pagtuo. Para nako dili man gyud kwarta kakulangan gyud sa pagtuo kun unsa gyud kining sakramento sa kasal. So muna nga kutob sa mahimo ako gyud gikuan gyud gipaningkamutan nga aduna gi orientation usab sa BEC kabahin sa mga sacraments. So muna nga gikuan gyud amo na nga gi-integrate gyud sa teaching sa BEC kay kanang BEC kuan man na siya makapenetrate sa mga hinterlands, no, kana bang mga lagyo-lagyo nga lugar. So muna, no, so usag gyud sa mga kay ang nakita namo mga higala nga ang ignorance of the sacraments para nila ang pinaka-importante rin yung sakramento mao gyud ang bunyag with the wrong reason. Pag yun, wrong reason para ra nga doon na sila
kining gitawag na tong document, kini bitong certificate of baptism. Mura gina ilang gitanaw mga higala. Aside from that, daghang kay sa atong mga igsoon nga wala nang una. No, so muna nga nagkamot mi sa parokya nato diri sa kuan nga gi-integrate amo gining i-integrate. Wala pa man no ma-integrate pa pag-ayo, pero amo nang gisugdan kay kining BEC mga higala mo man pinaka banner program karon sa Diocese of Dumaguete. Ug ang tanan gyud nga mga programa sa diocese o sa mga parokya, i-integrate yun na dito sa structure sa BEC. Muna siya din, ano? Okay, no? Padayon ta mga higala, rin na ta sa ato ang catechism. Catechism. Ako din nga tibayaon mayong hapon, ako ang gawiks, no? Si Monsignor Christian Durango. Okay, no? Abi na mahigala, kung natong basahon sa Matthew, ang atong topic karong mahigala, no? Sins against the Holy Spirit, a Catholic perspective. So, unsa may naa diri, matud pa diri sa Marcos 3, Kapitulo 29. Apan ang tao nga nagsapasipala sa Espiritu Santo, dili gayud mapasaylo, kay nakabuhat siyang sala nga dili gayud mapapas. Gisulti kini ni Jesus kay may pipila man gud ka mga tawo nga miingon nga siya nayawaan, no? Sa ito pa unsa man kining mga salaa mga higala, no? Kay kakuyaw bupod aning kuan salaa nga apan ang tawo nga makapasipala, no, makasala batok sa Espiritu Santo dili gyud mapasaylo kay nakabuhat siyang sala nga dili mapapas. Sa ito pa unsa man mga salaa mga higala nga murag dili gyud mapapas. By the way, no, ang kining gitawag na tong sins against the Holy Spirit, no? Ang meaning niini mga higala is the willful rejection of God's grace. No, sa to pa tinuyuan, no, nga pagsalikway sa grasya sa Dios. Daghan ba yang grasya? Grasya nga makasantos, nga no, sa to pa kining mga sakramento sa likwid di ko pabunyag ingon na no sus mga muni mga sala mga higala sa Espiritu Santo di ra ko pakasal nakakuyaw na no kay kining kuan mo higala kining sakramento God's grace ba yan sanctifying grace ba yan sumuna nga usag yun sa mga dili gyud mapasaylo nga sala mao kining willful rejection of God's grace unya kining gyud maugyod ang mga sakramento, no? Kining sakramento mo higala grasya baya gini sa Ginoo. So nganuman tungod kay adunay usa sa mga willful rejection of God's grace mao kining despair of salvation, no? Number one, no? Rejection of hope, no? Kanang despair of salvation mga higala muna siya ay murag nawad-an na kag paglaom ba. No, kanang miingon bitaw ka nga puslan naman murag dili naman gyud ko mapasaylo sa Ginoo ani. Puslan man nga di na gyud ko mapasaylo sa Ginoo. Magpakasala na lang gyud ko. Murag ingon ba nagkalapok na malamang gyud ko, mulunang na lang gyud ko sa lapok. Usa na siya. Muna gitawag no despair of salvation sa to pa hopeless case na ka ba. Sayop gyud na. Sayop na, no? Because Christ always offer forgiveness. Ayaw gyud, no? Dunay uban nga miingon nga kana bang nabasa naman lamang gyud ko, maligo na lang gyud ko. Buti pasabot nga nakasala naman ko, dili naman gyud lamang pud lagi ko masaylos Ginoo ani. Ako na lamang gining tiwason, no? Sa to pamuambak na lang gyud ko sa impyerno, ayaw. That is a willful rejection of God's grace. Ayaw gyud. Kinahanglan gyud nga you should be open to receive God's forgiveness. Basuli gyud, basuli. Ayaw gyud padalas tentasyon sa panulay kanang gitawag na tong despair of salvation. And number two, the sin against God's attributes. Kay miingon man lagi ta nga ang Ginoo maluluyon, so ayaw ginagaw-gaw ha. No, ayaw gyud ingon nga tugo ka ana. Dili na mahitabo nga maluoy pa nimong Ginoo kay panulay go kang dako, no? Kalagmitan nga kana bang mahitabuan ana, kana bang
imong bugal-bugalan ba ang tao nga kana bang tao nga naghinulsol na ba? Kana bang tao nga naghinulsol na naghilak na kay gustong magbago niya, imo pag yun nga ingno kaya na naman jud ang kuan. Dili mahitabong pasayloon ka sa Dios ana imong kalaki. Kana imong nawong sungay na lamay kulang ana, ikog na lay kulang nimo, mahimo na kang demonyo, ayaw na lang magpatuga-tuga kay murag di gyud ka pasayloon sa Ginoo. Isus, Ginoo ka na imong gibuhat doy. Sin against the Holy Spirit na mo na gitawag na tog sin against God's attributes. Kaya ang Ginoo baya maluluyon gyud, mapasayloon. So ayaw gyud nag himo-himoig istorya nga imo harapod. Kay matud pa diri sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 29, ang tao nga nagpasipala sa Espiritu Santo dili gyud mapasaylo kay nakabuhat siyang sala nga di gyud mapapastiaw mo na. No, doon ay mga tao nga gusto nang magbag-o, gusto nang magbubalik sa Ginoo, imong bugal-bugalan. Imong ingong nga kana imong nawong na sulo pa nga ang nawong nimo Ginoo ka mapasaylo. Ayaw ana ha, ayaw gyud nagbuhata. Ang ayang buhaton nimo unsa man imong dasigon, sige pag kinulsol, no? Ang Ginoo kanunay nga mubalik, mudawat kanimo. Number 3, link to unforgivable sins, no? Kini bitang refusal to accept God's forgiveness and offer of salvation. Maumahon ra ni. No, kana bang sa mga prisuhan bitaw nga magsige na bitaw og wali ang mga kaparian, mga renewal movements, o niya ikaw magpagahi ergyud kas imuhang kuto-kuto. Dili gyud ka, you are linking yourself to unforgivable sins. No? Imong gikunik ang imong kaugalingon ngadto sa daghang sala nga di gyud mapasaylo. Imbis nga mulikay ka, kana bang imbis parehas anang mga mananapaw, kanang mga babae, mga lalaking mga mananapaw. Imbis nga imo nga maglikay unta ka nga dili ka makasalaan ang mga butanga, naunsa na ba Hinoong nagpaduol ka naman lamang Hinoon? Wala no mga unforgivable sins. O kanang pagpanapaw niya. So punoon nga imbis nga imong i-reject ang ang mga unforgivable sins, nilink naman Hinoon ka buti pasabot. Nikunik naman Hinoon ka. Ayaw pakunik-kunik din ha. Ayaw palink-link din ha. Kung mahimo, isalikway yun ang sala. No mo na ginaingon nga refusal to accept God's forgiveness and offer of salvation. Kaya ano man, nag-imbis mo palayo ka sa sala na unsa na ba Hinoong nidool na mag-Hinoong ka. No, klaro. And the third, kining contrast with hope and presumption. No, kana bitang earning salvation through our own actions without needing God's mercy. Napo na uban inana mahigala mo na nga di gyud mga papas ning sala. Kay para nila sila ra gyud makahimo sa ilahang kaluwasan mo na nga mga walay simba murag ingon-ingon gid aniana, no? Sos mo to o lamang kas Ginoo pwede na, no? O simba-simba pa ka nga mura mas gihapon istorya makasala pa Hinoong ka. Mas maayo pa nga dili na lang kamo simba, no? Kay makuan pa ka kanang malangit pa Hinoon ka kaysa magsimba-simba ka makasala pa niya Hinoon ka. Ayaw ana. Sin against the Holy Spirit na, no? Kanang klase sa mga sinultihan nga ana, no? Kanang contrasts with hope and presumptions. Ayaw gyud ana, no? No na maingon bitaw ka nga muni dili na lang jud ko musimba kay muni kana makasala na noong ko. Ayaw. Kutobs mahimo pakigbatuki ka ng mga butanga kay matud pa sa Marcos 3 kapitulo 29 usa ka na kasala nga di gyud mapasaylo. Bad mo na gitawag sa in English og despair of salvation. No, kana no? Klaro ka na miingon nga pwede simba mo dong kay nga magpasaylo sa mga sala, mingon din ka nga, Jesus, simba-simba, makasala pa noong kong samot. At Diyos na siya na, no? Makaingon gitawa na despair of salvation na ni siya, no? And the last is, kung makabuhat kag mortal sin. Kana bitang willful doing of mortal sin, baka na nakabalo yung kag mortal sin,
nakabalodyo kang maka-impierno ni imong gihimo, pero gihimo pag yun nimo. Wala. Muna na siya usa sa mga sala nga di gyud mapapas. Unya katapusan, spiritual harm. No, cuts off the way of escape. Sa ato pa, dili nagyog ka madali sa imong pagkadautan. No, imbis nga tagaan kag chance nga maluwas mo pauli naman ka bitaw seminaron bitaw ka ba paapilon ka og seminar sa kining Samaria, no? Nilighot ra ka ni iskapo ra ka kay matud pa nimo dili ka para diha, no? Para ranas mga buutanon, pero ako dili. Ako nahapit ko ana makasala may gala dunay tempo to nga mura ba og paapilon ko charismatic ba muy baliban yung ko primero. Nabisan sa kanong gi-invite ko sa choir may gala, no? Kay pakuanon ko, pero ang nakaluwas na ako may gala, ako biyang amahan. Kaya nga naman, pag-recruit yun ako aron mahimo kong choir, membro ko sa choir. Deep in my heart, di ko maapil. Kaya nga naman, murag para na ako, dili ko para diya. Kaya mga buutan man ng mga tao din ha. So niingon ko nga sa ako sa istorya na ako sa akong mga barkada ba. May ingon ko nga di ko madto. Anian ko ganina kay paduyugon ko no ko sa choir ni baliban ko. Pag istorya gid ko ana mga gala. No. Nagpaminaw day akong amahan si the late Mr. Domingo Acab. Iya kong gitawag mga gala. Giingnan ko niya. Doon niining ako dili man jud ko tigbadlong nimo kay dako naman ka kay nakagraduate na baya ako og kuan engineering. Ako dili naman jud to ka ang mo kuan pa nimo mo badlong nimo kay dako naman ka naa naman kay eksaktong panabot, pero niining higayuna badlongon gid ikaw sa imong plano nga dili ka mo serbisyo sa bahay. Giingnan ko niya. No? Giingnan ko niya sayop jud ang imong gihimo nga nagplano kang di ka mo serbisyo sa simbahan. Mas maayo pag dili ka mo serbisyo og unsang lamang ayaw na gid ang Ginoo nga imong balibaran. Kay eksakto yun sa Papa kuan da itong ako unta. Sin against the Holy Spirit. Kay niingon naman ko nga ay sus kung mayroon nas mga buutan sus kuan man da ito despair of salvation. Ako kay di mo ko buutan adi ako din na sus Ginoo ko kakuyaw da ito ang mahina. Gali mga higala kay ang akong amahan bisan tuod og kanang dili gito siya kaayo po relihiyoso, pero naa gyud siya kay kuan baya Pulinyan baya si Papa ng eskwela sa iyang pagkamaestro sa St. Paul baya po ning taon po ng eskwela, so naa ra gyud mga higala, no? Wala no kana bitaw ding kana bang spiritual formation sa mga tao ba madala-dala gyud ang importante gyud kay ng mga bata nato nga ato yung pasudlon og mga kani bang mapilon bitaw nato og mga religious activities kay mo kuana mo pilit na sa ilang huda-huda para sa akong amahan pakangalan nga dili kay siya ingon nga kana bang devout Catholic yun, pero tungod kay Pulinyan graduate siya naara gyud mga pagtulunan na siyang kasing-kasing ug mo iyang nasudlo na ko ingon siya nako hagignan ko kay ang ka engineering graduate naman ka di na ko angay mo badlong nimo, pero niining higayon na badlongon gid ikaw kay nagplano makang dili ka gi-recruit ka sa choir di ka mo adto dito apil sa choir. Tuman na lamang ko kay amahan ako na nagsugo, which is step to mahigala nga mahimo kong pare. Kay dito man to magsugod nga na-develop na ako akong bukasyon nga mahimo kong pare. Okay, so din lang sa takutob ha. Salamat sa inyong pagpaminaw sa radyo, pagtanaw sa TV, bisag dili lagi taangayan pos TV mga higala kay sana bagod din tao datong itsura dili man ni pang TV mga higala. Pang ubo ra man ni. Dili man ni pang TV, pang ubo ra man ni ato. Dili no pang radyo ra ba? Pang radyo ra, pero tungod sa kasuguan sa Ginoo nga bisan patuod kung ingon na taani, mo pakita ra gid ta according to God's grace basin pud lamang og magamit ta pud gihapon ning mga hitsuraan nato para sa pagtudlo sa mga pagtulonan ni Kristo. Daghang salamat og mayong bunto Pilipinas.